What's up? Teka. 1, 2, 3, go. What's up mga migoy? Sa naman ta sa episode sa Kier Daldal TV. So na-miss niyo kami guys. I miss you too guys. Sige, dugay kami na dula, no? Medyo na busy. Tapos syempre kabalo naman ka mga ang Amon vlog. Kung may oras lang para sa aton nga kalingawan, wala kay na career. So karon guys, may ara nag-abot sa aton dire. Fresh from Pigkawayan nang siya guys, no? Sa mga taga Pigkawayan dira nga hilig sang biryani. Biryani Express Pigkawayan, no? Owned and managed by Isabel Feliciano, no? Kagang iya nga husband, no? So first time namon sa mga makatry sang biryani. Ako first time ko gid siya guys. Ako first time ko pod na. I-unbox na ton. Yes guys. Let's so go. Salamat kayo Biryani Express Pigkawayan, no? Ma'am Isabel and sir. I-unbox na natin. Thank you. SON kami sa bong. Save 1 meal. Wow. May ara sa pipino. Cucumber. May chicken, may sauce siya. Hindi ko balaan kung anong kwansang sauce niya, no? Namin siya sige, mamot siya. Makagutom yung amoy. May tomato, may onion, sauce siya. Sibuyas. May sili. Are, hindi ko makaon siya niya kay Lucana. Are, makaon ko na siya guys. Tapos may rice, no? Hindi ko balaan anong quandary guys sa comment nyo sa baba. Kaya hindi naman sweeto ng biryani kung ano ang ginatawag ng biryani. Ang rice ba? Na curious sa lagba ilang nga rice na so amoy. Manula pakam na ko guys. Mumot siya, promise. Wala pagin ko nagtilaw So i-plaster na mong dre Hello! So hindi na siya Kier Daldal TV kung wala tasang voice over nga may tabo, no? So enjoy lang guys ha. Babush! So okay na guys, no? Na-plaster na nato, no? Salamat kayo liwat sa aton nga Biryani Express Pigkawayan. First time. Tapos dapat una. Wow. Muna siya magkaon sing biryani guys. Hindi kami bagay mag-vlog sa mukbang kay laway kami mag-aw. Hindi mga jutay gutom. Wait lang, makalapit ko. Amit. Pansin no? Spicy. May pagka-spicy. Siyempre mga Indian cuisine ba na or mekos. Sayang wala nakahatag si ma'am sang video nila paano para ma-mekos ba? Paano pag mekos? Namit siya, no? Ang rice na palang mismo may lasa na. Tapos iyang sauce, pwede na isundan. Maski wala ang manok. No? Ang gihatag gali ni Ma'am Nagret nga biryani sa amon kung good for 2 lang ginin siya. So karon i-post na namon dire after sini nga video. I-post namon tong mga promo nila, ilang nga mga menu, kung ano pang ara sa ila, no? Hoy, gaturulo na inyo laway katanaw sa amon, no? So ari gali mga migoy, ang gipadala nila ma'am sa amon is Hyderabadi biryani. Kung hilig ka mong sineho manan yung video, may pa-surprise sa last part. Tanggal niya, pauna nga shout out kay Ma'am Mariam Bernadette, no? Ate ni Ma'am Isabel daw. Shout out sa iyo ma'am nga siya daw nagtudlo magluto sini. So guys, pertigis ka the best, no? First time ko nagtilaw sini ko namit kin mangili. Unta sa sunod may ara to. May ara pa ma'am. More. Guys, announcement. Like and follow ang page sang Kier Daldal TV kag sang Biryani Express Pigkawayan para makalibre. So si ma'am ang magpili sang duwa ka lucky winner, no, nga atagan niya sang solo pack, no? So share na, itagin yung mga friends, yes, no? Tapos like and subscribe sa Kier Daldal TV pati sa Biryani Express Pigkawayan para matilawan nyo kung ano ka namit. Go guys, share. Basta ko share. Basta ko share. Dahil lang ko diri wala nabili.
So ano pang ginahulat nyo? Like and share na ang page pati ning video kag itag inyo mga friends. So guys, okay kayo no? Ubos gid namon na ubos namon kami mekos no? Gimikos-mekos lang namon dito. Sana siya guys. Mekos-mekos. Nagbudil fight na kami dire. Ano na lang bilhin? Busog kaya sulit na ang good for two. Good for two. So super good for two gid siya. Hindi siya good for two lang. Saluhan ako. Busog na kayo. So, Biryani Express, Pigawayan. Thank you. Yes, thank you so much. Ano pang ginahulat nyo? I-heart na yung video, i-share, kag itag ang friends nyo kay basi ka mo makadaog. Shout out time. Shout out Hana. Shout out kay Ma'am Charlene. Shout out kay Sir Darius, sir. Shout out kay Ellen. Shout out kay Dayan. Shout out ZK. Shout out sir. Shout out Chloe Crisel. Shout out Vin. Wash out. Wash out dudes. Oy idol pa shout out. Pa shout out si Oil Manwangan please ha. Me shout out JK Sexy. Ako Master Mingols. Shout out po sir. Shout out po Sophia Apparel Pigawayan. Shout out Kyle and Kylie Cuenco. Paki shout out Gracia Guapa. Pa shout out po. Pa shout out. Shout out yun shout out. Pa shout out po sir. Shout out po idol watching from Singapore. Wow, sana all.